Mga kababayan, doon na ang eleksyon. Atong butuhan kandidatong matarong. Dili ta padala sa mga bulada, kay maayo ra ba silang mo istorya. Karon nga panahon, ilatang suruyon, kidakid-hatan sa lami nga pahimo. Kamot lamanuhon kung mahimo pagakson, mga pamaagi aron sa ila mo uyon. Busa atog yun nga sutaon, kandidato nga maalagaron. Aron kung mudaog dali ang duulong, di ta magduha-duha kay mutabang dayon. Apan kung kandidato nga nagpakaroon ingnon, kana delikado kung maoy makapwisto. Lisod nga duulon kay lagi istrikto, sakit ang butante kanunay alisto. Apan ang kandidato mga saad lamig kaayo, ilang plataporma pagkanindot kaayo. Apan kung mudaog mura nagsigudas, ang mga saad wala na mamao. Busa atog yun nga sutaon, kandidato nga maalagaron. Kay kung mudaog dali rang duulon, di ta magduha-duha kay mutabang dayon. Isip